Nadawat na sa 1,490 ka beneficiaries sa programa sa gobyerno nga Cash for Work nga 2,750 pesos matag usa og 4,740 pesos sa tupad program nga gipahigayon sa Gymnasium City Hall Compound, Barangay Maganda, Lamitan City, Basilan karong adlaw. Gipangunahan nila ni Provincial Board Member J. Hataman Saliman, Lamitan City Mayor Roderick Frigay, Doli Region 9 ug MSSD BARM representative ang pag-apon-apon sa tupad og Cash for Work payout. Gipasalamatan sa Lamitan LGU ang Provincial Social Welfare and Development Office sa pagpaningkamot og dedikasyon sa pagtabang sa katawhan sa Lamitan nga walay trabaho. Nagmalampuson og malipayon kaayo ang mga benepisyaryo sa maong programa tungod kay matud pa dako kaayo kini og ikatabang kanila ug sa ilang pamilya. Tanan-tanan mo abot sa 7,490 pesos ang nadawat sa matag benepisyaryo. Grace Alconaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!